Dili na mudawat og lubong ang mga sementeryo sa Davao City sa adlaw sa kalagkalag, gawas lang sa cremation. Samtang pagsuot og face mask mandatory sa pagsulod sa mga sementeryo. Ani ang report ni Argel Relator. Gipangandaman na sa management sa Davao Memorial Park ang nakatakdang pagdagsa sa mga tao sa sementeryo atol sa kalagkalag. Ilabi pa nga karon ang unang higayon nga ablihan balik ang mga sementeryo gikan October 31 hangtod November 2. Human sirado kini sa mga nilabayng tuig tungod sa pandemya. Sanglit bawal ang overnight, ginabawal sab ang pagdala og tent aron nga dagko og espasyo ang mga tao sa sementeryo. Gikan October 30 hangtod sa November 2, gibawal ang paglubong sa maong sementeryo. Unless kung naagyo'y mga dinalian sa maanang cremation, so pwede pa man, kaya napamanggod ang COVID ron, di pa man basta-basta, o ka na mga direct burial. Anaasa, 36,000 ka mga minatay ang gilubong sa Davao Memorial Park. Sa Davao Roman Catholic Cemetery, hangtod October 30 lang sab ang paglubong. Balik ang pagtugot nga dunay ilubong sa November 3. Katong mga mga nag-expire na ang ilang mga lubong din ha, kailangan i-renew nila kay para dili kanang makuha baka nang mabalhin sa bodega ang ilahang mga kuan. Oo. Naghangyo ang management sa mga sementeryo ngadto sa katawhan nga kung mamahimo mo bisita usa ka semana o pipila ka adlaw una ang kalagkalag aron nga dili makidasok sa gilaumang bagang duot sa katawhan sa adlaw sa mga minatay. Sa gipagula nga guidelines sa Davao City LGU, istriktong ipatuman ang minimum public health standards. Mandatory ang pagsuot og face mask. Gina-discourage ang nakasinati og flu-like symptoms sama sa kalintura, ubo ug sipon nga mobisita sa mga sementeryo. Dunay medical tent kay imong tar sa matag sementeryo nga moay pahigayon og temperature check sa mga mobisita. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.